Moabot na sa 341 ka mga bus o modernized PUV ang nakakuha og special permit gikan sa LTFRB 7 samtang kawani sa LTFRB, LTO ug deputized agents mag-random inspection sa mga kolorom nga masakyanan. Si Femari dumabok sa report. Gipasabot ni Director Eduardo Montialto Jr. sa LTFRB 7 nga kadtong mga Y special permit nga mamasahero gamit ang bisan unsang pampublikong sakyanan, mga kolorom. Nining si Manaha sugda na Center Agency ang pagpahigayon og random inspection sa mga bus ti paseroan sa dagkalaing dapit sa lalawigan. Dugang sa direktor, gasubay sa gilatid nga lagda, Center Agency Task Force. Unang tugutan ng mga bus ug minibus, lakip na ang tourist bus ug modernized PUV aron masunod ang health protocol batok sa COVID-19. Sukad kagahapon adunay 78 ka bus alang sa aminang bahin sa probinsya, 73 sa Habagatan, 115 sa Bohol, 59 sa Negros Oriental ug 16 sa syudad sa Lapu-Lapu ang nahatagan og special permit. Pahimangno ni Montialto nga ang dili mosunod mamahimong ma-impound ug makamulta og dako ang operator. Wala kita gi-isyuhan nga traditional jeepney. Munang kung naa man gani makita nato sa kadalanan traditional jeepney nga nagbiyahe, kolorom na siya. Pag once kolorom, impound, mas dako kag multa. Dayon, basig nakalimtan nato nga kita nagasunod ta sa health protocol. Samtang standardize ang plitihan sa tanang bus nga susama sa kauluhan, 11 pesos alang sa unang 5 ka kilometro ug 1.85 sentimo sa mosunod nga kilometro. Kung magkinahanglan pa og dugang sakyanan sa Hunyo alang sa Cebu City ug Mandawi City atol na niya sa pagpatuman sa GCQ, mamahimong magamit ang mga tourist bus, modernized PUV, TNVS ug taxi ug wala pa magamit ang traditional PUJ. Akong mga advice siguro, usa na to buhaton nga mag-violate ta, ETF na. Ang iyon na to nga basin og pwede, isabay na lang sa wala ang hierarchy ana. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok, Balitang Bisdak.